Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Kapin 220,000 pack sa sigarilyong nasakmit sa BIR-7 sa Cebu, gipang dugmok. Social media post sa giingong magtutudlong gituli sa Lapu-Lapu City, giimbestigahan. 5 ka buwan nga puya, nakit ang patay dapit sa merkado sa Mandaue City. Og ika-88 nga Charter Day, gitimaan sa Cebu City karong adlaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Lapu-Lapu City Police padayon karong misubay sa post sa usa ka netizen kun diin may magtutudlo sa usa ka pribadong tunghaan ang gikatahong gitulis samtang nagsakay sa usa ka tricycle habig sa Barangay Gunob kagabii. Ani ang report. Sa post sa usa ka netizen, gipahimangnuan niini ang tanan nga magmatngon sa pagsakay og tricycle karong panahona ilabi na habig sa Barangay Gunob. Kini human may usa ka magtutudlo ang mikanaog sa guardhouse sa Pacific Grande 1 gikan sa gilwan ng tricycle aron magpa-rescue kay matud pa may nakasakay kining duha ka mga lalaki nga nangayo og kwarta ug nagkupot og hait nga butang. Matud ni Gunob Barangay Councilor Joel Amores, chair sa Committee on Peace and Order sa barangay, nga guba ang ilang CCTV sa nahiskutang daan diin mikanaog ang biktima. Hinuon na hinabi nila ang gwardya sa subdivision ug nagroving usab ang ilang mga tanod ug nasuta nilang way nahitabong tulis sa dapit. Amo lang gi awhag sa katong nagpost ba nga dapat yang patubangon diri pareyon mas barangay ang biktima kay aron kung tinuod ba gyud pag-verify nga tinuod ba gyud na siya gitulis ba. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa netizen nga nagpost apan hangtod sa pagkakudlo ning balita, wala pa kini motubag sa mensahe nga among gipadaka niya. Gisusi usab namo ang subdivision diin gikatahong mikanaog ang naasoy magtutudlo apan wala na mag-duty ang gwardya nga moy usa sa mga gidangpan sa maong magtutudlo. Matod sa presidente sa Pacific Grande 1 Homeowners Association nga ang nagpost, usa sa mga officer sa ilang Homeowners Association. Iyang gitataw nga mga alas 6 ngadto sa alas 7 kagabii nagkatapok sa gate sa subdivision ang mga officer sa Homeowners Association kay may gisusi sila sa ilang drainage o gitaod nilang boom barrier. Nabantayan nilang may mikanaog sa tricycle nga usa ka babay nga milahos pagduol sa gwardya sa subdivision, busa wa gilayon nila kini mahatagi og pagtagad kay nagtuo silang residente lang kini sa subdivision nga may tuyo sa gwardya. Pagkanaog niya nagkurog na siya, then nang luspad pag yun. Nilingkod siya sa guardhouse, lingkod siya kalit o niya. Mutong gipangutan na siya sa guard na unsa day ka mabipod na mo kay ng homeowner siya. So dili di ay sumuto nakuha na niya ang among attention amo siyang gituol. Na unsa day ka ma'am so gi-interview siya ni kuan sa ako ang secretary. Dihang nasayra nila ang hitabo, gisubay nila ang CCTV at ubangan sa ilang subdivision apan di maklaro ang body number sa tricycle. Decide siya nga manaog na lang gyud siya sa amuang gate kay hayag basig ka ng kulangan pang sinsiyo mga iyang gihatag so decide siya nga manaog lang gyud sa amuang in front sa gate para ma-safe siya bitaw. Human masaysay sa nagpailang magtutudlo ang iyang kasinatian, milakaw ra usab kini ug wa na nila makuha ang pangani ini. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga way na blotter sa Police Station 3 nga nabiktima sa pagpanulis sa Barangay Gunob kagabii. Hinuon gipasalig sa Lapu-Lapu City Police nga subayon nila ang hitabo aron makuha ang identity sa parehong biktima ug sa duha ka mga lalaking nanghingi ug nagda og hait nga butang. Ato na nang manduan ang Station 3 Commander, ipasubay to nato ini available nga CCTV. Then as much as possible ma-locate to nato ang mga biktima para makuha nato og statement. Then usa pa ato tong ma-profile ang mga suspect para wala nay laing mabiktima. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kuya Ofitos nakit-an dapit sa pampublikong merkado sa Mandaue City. Ang detalye ni Nico Sereno. Daplin lang sa daan at bang sa merkado, nakit-an kaganihang buntag ang puya. Usa ka kliyente sa City Hall nga padung unta sa CSWS office ang nakabantay niini. Nagtuo lang kuno siya nga hayop kini.
Nagpatong sa bato nga mura og iring. Kaya sayang ka kuryoso yang giduol, pagtan-aw niya bata. So yang gipunit, yang giputos, ida niya diri sa CSWS. Hatod diri. Banabana sa taga CSWS, mga 5 ka buwan ang maong fetus nga halos na porma na ang lawas ug gani mailhan nga lalaki kini. Ang taga Social Welfare Office ang midala sa puya sa simbahan. Human mapabindisyonan sa madre, sila rasab ang miasikaso aron malubong rasab dayon. Samtang sa habig sa kapulisan, padayon pa ang ilang investigasyon. Wala pa mailhi kinsa ang nagbilin sa puya ug kini pa ang ilang gi-follow up. Padayon na nga to ang pagkandak og investigation kung kinsa bagyod na ang naglabay sa mao nga fetus and kinsa sad pod ang inahan niini. So mao na we'll check also sa mga near na mga establishment and mao sa na mo awhag sad ta sa kung kinsa man naay information. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kapin sa 200,000 ka mga pack sa illicit cigarettes o kadtong wala nagbayad og buhis, gipangdugmo kaganiha sa mga taga Bureau of Internal Revenue. Ang report ni Nico Sereno. Sa usa ka waste management company sa Barangay Paknaan, Mandaue City, gihimo sa taga Bureau of Internal Revenue ang destruction sa mga illicit cigarettes. Gipang-ablihan ang kahon-kahon nga mga sigarilyo. Dayon gilawog sa machine aron hingpit nga madugmok o mapulpog. Gipangunayan ang destruction sa Regional Director sa BIR Revenue Region 13, Douglas Rufino. Misaksisab sa destruction ang taga DENR. Ang kalihukan sa Mandaue, simultaneous o dungan nga gihimo sa lain-laing bahin sa nasod kundiin naka-confiscate ang BIR sa mga sigarilyo. Matod sa ahensya, bilyon-bilyon ang mawala sa makolekta nga buhis sa gobyerno tungod sa mga sigarilyo nga wala nagbayaran og tax. Those who are engaged in the distribution, manufacturing of illicit cigarettes, we will always catch them. Kasi lalabas at lalabas naman sa market yung product and we are that resourceful na matrace din namin kung saan nanggagaling. Matod sa BIR, kini ang gihimo pagpakita nga seryoso ang kagamhanan sa kampanya pagbayad yun sa husto nga buhis tungod kay bilyon kuno ang mawala sa kagamhanan tungod nini illegal nga binuhatan. 224,211 ka mga packs sa sigarilyo ang gipaubos sa destruction. Nasakmit sa miaging tuig sa lain-laing lugar sa Bantayan Island, Toledo ug Lapu-Lapu City. Matod sa Regional Director, ang mga nasakmitan gipamulta apan gisakmit gihapon ang mga items. Gawa sa mga kumpanya, lakip-sab sa gipangsusi ang mga retailers sama sa kamerkaduhan kung nagbaligya ba og illicit cigarettes. As you are found in possession of illegal cigarettes, you're already liable under the tax code. Mere possession. That's why we are discouraging the sellers, especially in the public markets, to desist from selling. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gikonpermar sa Cebu City agriculturist nga nihagba ang presyo sa kamatis ug ni mahal usab ang presyo sa sibuyas Bombay. Apan aduna siya'y pagpasabot niini. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Padayon ang pag-ubos sa presyo sa kamatis sa labing dakong merkado sa Dakbayan Sugbo ang Carbon Public Market. Din 30 ngadto sa 40 pesos na lang ang kilo depende sa kalidad nini. Gipasabot ni City Agriculturist Arlie Hista nga kini gumikan sa pagdagsa sa supply sa kamatis gikan sa ubang dapit sa nasod apil na gikan sa Mindanao. Giklaro niya nga dili pating ani sa kamatis sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo diin sa buwan sa Marso hangtod sa Abril pa ang ting-ani sa kamatis. Medyo na surprise ta gamay ani no nga kuan karon sitwasyon nga ni down February pagud ta. So layo pagyud kaayo siya sa summer nga mao i-expect na to nga motaas ang production nato no sa tomato. Samtang yulagway ni Hista ang grabing pagmahal sa presyo sa sibuyas Bombay sa carbon. Tag 190 hangtod sa 200 pesos ang kada kilo. Giklaro nini nga way control ang dakbayan sa presyo tungod kay gikan man subang dapit ang mga tinubdan nini. Wa usay local produce nga sibuyas sa Mountain Barangay. Atong mga rice straw gikan hinarbisan sa rice mo man gamito nila pag-protect sa kanang nagtubo nga sibuyas para dili madaot. Kita wala man tay rice field no, wala man tay
mga rice straws nga ika-cover sa iyang valve para maprotektahan siya sa taas nga moisture. Sa kinatibukan, normal ra ang kahimtang sa mga umahan o sa mga mag-uuma sa bukid ug adunay igong supply sa ilang mga produkto nga makahatag og panginahanglanon sa mga tao. Kauban, si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gisaulog ang ika-88 nga Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Gibuksan kini sa Santos nga misa. Humani ini gihimo ang hamubong programa nga gitambungan sa mga opisyal sa syudad, sa kapulisan, BFP ug ubang mga ahensya sa kagamhanan. Gihimo ang wreath laying sa monumento ni Don Vicente Rama, ang amahan sa pagkahimong syudad sa Cebu. Gipanguluhan kini ni Mayor Raymond Alvin Garcia uban ang mga opisyal sa Dakbayan. Samtang unang misaulong sa Charter Day si kanhi Mayor Mike Rama uban ang mga miyembro sa pamilya. Mihalad usab kini og buwak sa estatwa kang Don Vicente Rama kauban ang iyang anak nga si Attorney Mikel Rama. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipangunayan sa mga dagkong opisyal sa nasod ang pagpangampanya alang sa ilang mga kandidato karong eleksyon. Si Presidente Ferdinand Marcos miduaw sa Dumaguete City, samtang kanhi Presidente Rodrigo Duterte mitunga usab sa indignation rally sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Ang Cebu People's Indignation Rally ni atong Sabado gidagsa sa mga supporters nga misupak sa impeachment sa Vice Presidente ug mi-highlight sab sa mga issue o problema nga giatubang karon sa nasod. Special guest si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naabot mga alas 10:30 sa gabii. Sulod sa usa ka oras og tunga, iyang gihisgutan ang lain-lain nga mga issue. Nanawagan siya og suporta sa mga senatorial candidates sa ilang partido nga gihulagway niyang krusyal sa umaabot nga impeachment trial sa Vice Presidente ug anak nga si Sara Duterte. At least kinahanglan mudaog nining kadaghanan nila ikaduhang rason og ngano ang boto nila sa Senado critical tungod si Inday. Ilang ang gustong tangtangon si Inday. Pamulitika ba? Sa speech gibirahan sa kanhi Presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wa kunoy plano nga mukanaog sa pwesto sa 2028. Si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino. Pareha na sa iyang tatay, magkagubot na punta. Because ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law, pareho sa iyang papa. Pag martial law, why election, siya na po i-elect. Agig tubagi sa likway sa Malacañang ang pasangil nga mihulagway ni ini nga baseless ug ridiculous. Gihulagway nila kini nga hoax o budol gikan sa gitawag nila nga one-man fake news factory. Samtang niadtong Huwebes usab dito sa Dumaguete City, Negros Oriental, midagsa ang mga supporters sa administrasyon sa gihimo nila nga campaign rally. 11 sa 12 ka mga kandidato sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang mitambong og nangulitaw sa mga Negrense. Mismo ang presidente ang nangunay sa pagpangampanya alang kanila ug mipasigarbo sa ilang track record ug mga nahimo. Giendorso o giisa ni ini ang ilang mga kamot. Hirap pakalaban itong mga ito dahil masyado ng magagaling, masyado ng mahaba ang karanasan sa serbisyo publiko, masyado ng magandang pinakitang performance at marami na po na itulong. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Human sa malampusong paglusad sa Oplan pakighimamat niadtong weekend, diin gisud sa Lapu-Lapu City Police ang mga sudlunong bahin sa nagkadang barangay sa Dakbayan, gitun-an karon sa kapulisan ang paglugway sa oras sa pag-foot patrol sa mga admin personnel ilabi na sa mga barangay nga may ubay-ubay nga mga insidente sa krimen matag gabii.
Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga tungod kay aduna pay mga admin duty sa buntag. Ang naasoy mga personnel hinungdan nga 2 ka oras lang gikan sa alas 6 hangtod sa alas 8 sa gabi ira sila maka-foot patrol. Busag itun-an karon ang crime clock ug crime map sa mga barangay nga may labing daghang krimen aron malugwayan ang oras sa pag-foot patrol sa mga admin personnel sa naasoy mga barangay. Gipaligon usab nila ang pulis sa barangay aron masigurong may mga pulis gayon matag barangay ang muuban sa mga tanod atol sa kagabhion. Pero ang standing order sa mong director is dili gid ipa-pull out na. Once nga fully implemented na ning plan pakikimamat nga magamit na to ang office personnel o pila ka oras, then sawon sa PSB, pulis sa barangay. Nga permanente gyud may pulis. Gipangandaman na sa dakwen sa Sugbo ang posibleng pagsaka sa kaso sa dengue, din tutukan sa LGU ang mga tunghaan nga posibleng target sa balatian. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gikitakdang tigumon ni Mayor Raymond Alvin Garcia mga frontliner sa Cebu City Health Department ug sa DepEd Cebu City Division aron mahanay ang mga lakang pagpakigbatok sa dengue nga dala sa mga lamok. Giklaro hinoon sa mayor nga wa pa siya nadawat nga report gikan sa City Health sa kaso sa dengue. Hinoon, base sa inisyal nga kasayuran gikan sa Cebu City Medical Center nga wa pay natala nga pagsaka sa kaso sa dengue sa Tambalanan. Definitely dili kita musugot nga nga musaka kay ang sunod na deaths na sad na which we would like to avoid. Gikinahanglan nga molihok na ang Cebu City aron dili mahisama subang dapit sa nasod nga adunay taas nga pagsaka sa dengue cases. Labaw sa tanan tutukan sa LGU ang matunghaan nga puno sa mga bata nga posibleng mapaakan sa lamok nga nagdala og dengue. Doon na siya panawagan sa mga mulupyo sa dakbayan. We will be very careful sa atong mga kaso sa diri, and then kinahanglan mo intervene na ang mga kaigsuon na nato no nga kaning mga measures nga, for example, not to keep still waters, all of those measures ato na sa gibuhat nga educate na sad nato balik. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gihold sud sa pipila ka oras sa police station sa Mandaue ang aktor nga si Baron Geisler. Nahitabo kini niadtong Sabado sa kadlawon kun diin matud sa kapulisan. Nakadawat sila og report nga nagbugna og kagubot ang aktor sa Sam Street, H. Abellana, Barangay Kanduman, Mandaue City. Samtang anaa kini sa impluwensya sa ilim nung makahubog. Gidasiya sa Kanduman Police Station tungod sa kalapasan sa City Ordinance tungod sa pagkahubog. Matud sa tigpamaaba sa Mandaue City Police, isip standard procedure, gidasiya sa hospital ug nagpositibo sa alcohol test. Hinoon hingpitrang gibuhian si Baron human nakabayad sa multa sa City Ordinance. Call from the family ani niya og mao na nangayog assistance kay mao daw nga naka-cause daw siya trouble dinha sa ilahang dapit. So mao to ang ato ang PNP personnel mi responde sa area and gidala siya sa station. Release rasad siya on the same day. Pinaagi sa multa o sa kani siyang City Ordinance. Sa iyang social media post, si Geisler nga mipagawas sa iyang habig, nihulagway nga dunay misinformation ug wala ma-verify ang mga kamatuuran una pa kini gi-post. Matud niya napadako ang issue nga misangput sa kalibog. Giklaro niya okay iyang kahimtang ug nagpasalamat sa mga misuporta kaniya. Buhi og himsog ang bag-ong gipanganak nga masuso nga napalgan sa Puruksais, Barangay Batinggil, Dumaguete City, Negros Oriental kaganihang kadlawon. Daling gida sa Negros Oriental Provincial Hospital ang babaeng kuya. Matud ni Leonardo Sulamilio, kinsa mo'y nakakita sa masuso, dihang nakadungog siya og hilak sa bata, iya dayon kining gisusi. Gikakurat na lang niya dihang nakita ang giputos nga masuso nga gibilin atubangan sa iyang bay. Sa tabang sa taga-Barangay Batinggil, daling gida ang bata sa hospital. Nagtuwang kagawad sa barangay nga bag-ong nahimugso ang masuso tungod kay anaa pa ang pusod ug inunlan nga giapil pagputos sa hapin. Suma sa Women and Children Protection Desk sa Kapulisan sa Dumaguete nga gikonfirmar usab kini sa doktor sa publikong hospital. Sa bakaron padayon ng investigasyon sa WCPD aron mailhan ug mapanubag ang responsable sa pag-abandonar sa masuso.
YCCTV sa lugar hinungdan nga naglisod ang WCPD sa ilang investigasyon. Ang hero sige kapagod dia. Tayo. Then mga after ito mga 20 minutos, nawala, nahilom. Lakaw lang ito sila. Ang pagpapagos barangay kinsa, trace man siguro sa barangay kinsa iga. Kuan dito kinsa, pero og dili na taga Batingil dito na kuan ba sige bilin na po na dito diha. Nasa tay gibuhat nga pag-backtracking sa mga CCTV, sir, para ma-identify sa dato ang inahan-an nga bata. Gihangop sa Cebu City LGU ang mga programang gipatuman karon sa Cebu City Police Office pagsanta sa krimen, sama sa Oplan Bulabog ug pagbutang og mga police outpost. Dulan sa usa ka gatos ka mga minor de edad ang na-rescue sa mga otoridad sa subsub nga operasyon sa kapulisan sa nagkadayang dapit sa Cebu City. Anong report ni Alan Domingo. Mukabat sa 98 ka mga minor de edad ang na-rescue sa Cebu City Police Office sa gipatuman nilang Oplan Bulabog ug Galugad atol sa pagpatuman sa local ordinance kagabi. Lakip na ang pagpatuman sa curfew diin gidili ang paglaroy-laroy sa mga bata. Gipanguluhan ni Police Colonel Enrico Figueroa ang tibok pwersas kapulisan gikan sa Station 1 hangtod na sa Station 11 sa ilang pagsuhid sa madapit sa ilang matag area of jurisdiction. Kini si proactive measures pagsiguro nga mapatuman ang kahapsa ug kalinaw sa Cebu City. Samtang adunay 29 ka mga tawo ang naisyuhan og citation tungod sa ilahang kalapasan nga naglakip sa pagpanigarilyo ug pag-inom sa pampublikong dapit, paghukas sa senina, pagpataka og pangihi og vandalismo. If we can observe yung ating Oplan Galugad is very effective sa ating crime prevention. Just last 2 weeks ago, we have recorded shooting incidents in this in our city. But now, because we launched the Oplan Galugad, dinadala na natin yung ating mga kapulisan sa lugar where the crime is happening. Yulagway ni Figueroa nga sukad na reactivate ang Oplan Bulabog ug Galugad mo usa ka semana ang nakalabay way nahitabong krimen. Gidasunan usab kini ni Mayor Raymond Alvin Garcia di nagpakita lang nga epektibo matud pa ang proactive measures nga gihimo karon sa kapulisan isip crime deterrent. Not only the sakyanan mo imong makita nga manggasigig blink, hasta ang 30 ka outpost nga gipalitan sad nato og kanang blinker, no. So again, no, this is about awareness. Ang mga tao makakita gali na lagay visibility ang police. Dako gyud ayo, it will really deter crime gyud. With the guidance of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan, and of course with the generous support coming from our LGU, our Honorable Mayor Raymond Alvin Garcia, always supportive sa ating campaign against criminality here in Cebu City. Hugot nga suporta ang gihatag sa LGU ngadto sa CCPO, apil na ang paghatag og 30 ka mga mountain bikes nga maggamit sa pagpatrolya sa mga pulis ug ang pagpatukod sa bagong building sa Cebu City Police Office nga nagkantidad og 50 milyones ka pesos. Very successful so far. So far nalipay ko sa what I am seeing, and then mo ito nag-meeting me because I'm going to purchase kaning mountain bikes. Okay, ang ilang mo good beat patrol man guna, di ba? Karon we are going to make the beat patrol into a bike patrol. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subay sa ika-39 katuig nga EDSA People Power Revolution, duha ka mga kagamhanang lokal sa Dakbayn sa Sugbo ang mideklarar nga way klase ugmang adlaw Pebrero 25. Sa post sa iyang social media page, gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga walay face-to-face classes sa tanang public schools ugmang adlaw, gawas lang sa Talisay City College ug sa mga private schools. Hinuon gitugyan sa mayor ang katungod sa mga tagduma sa mga tunghaan kung suspensohon ba ang ilang face-to-face classes. Samtang karon lang yung hapon, gipahibaw sa kagamhanan sa Dakbayn sa Mandawi nga kansilado usab ang face-to-face classes sa tanang klase ugmang adlaw Pebrero 25, mapribado man o pampubliko, aron pagsaulog sa kasumaran sa makasaysayanong EDSA People Power Revolution niadtong 1986. Samtang ipahibaw sa Catholic Educational Association of the Philippines, CONCIAP, nga gilangkuban sa 1,526 ka mga Catholic schools sa nagkalain-laing dapit sa nasod nga suspendido ang ilang klase sa Martes, Pebrero 25. Sa ilang social media page, ilang ipasabot
nga gitumong kini aron halingon pagbalik ang diwa sa EDSA People Power Revolution nga nakapaila sa nasod ug nakapadayag sa sakripisyo sa nasod aron makabut ang kalinaw batok sa dugoon nga paagi. Subay niini gipahibaw na sa nagkalain-laing Katolikong tunghaan sa Subo ang pagsuspenso sa klase karong Pebrero 25. Sa ikaduhang sunod-sunod nga semana, mabatyagan na usab sa mga motorista ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sugod ugmang adlaw Martes. Gipahibaw sa Sea Oil ug Shell nga mupakusab sila og 70 sentimos sa matag litro sa gasolina, 40 sentimos usab sa diesel samtang 20 sentimos sa kerosene. Susamang aumento usab ang ipatuman sa clean fuel ug petrogas, gawas lang sa kerosene nga wala nila ibaligya. Adunay kompanya sa lana nga mupatuman sa Usbaw sugod sa alas 6 ugma sa buntag Martes. Samtang ang uban usab mupatuman pagka alas 4:01 na sa hapon. Napanglantawan ng daan sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga musaka ang retail prices sa produktong petrolyo karong simanaha tungod sa pagkabalda karon sa oil production ug ang padayong kagubot karon sa Russia. Sa buot mamahimong kabahin sa nagunang leading broadcast network nga GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimong bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Nalanding sa Tambalanan ang 29 anyos nga lalaki human giatsa sa iyang bayaw sa barangay Hantianon, Amlan, Negros Oriental. Sa pakisusi sa kapulisan sa Negros Oriental, nasayran nga adunay panaglalis nga nahitabo tali sa biktima ug samahan niini. Dayon nagkalalis usab ang biktima ug ang iyang bayaw nga misangpot sa pagpanigbas. Wala makapugong ang sospek sa kalagot maong nikuha kini og atsa, dayon bugha sa biktima. Naigo ang biktima sa agtang, liog, kilid ug dughan. Daling miikya sa crime scene ang 30 anyos na sospek, human miresponde ang kapulisan sa naasong lugar. Apan nadakpan na usab kini pinaagi sa tabang sa mga tao. Kasong frustrated homicide ang ipasaka sa kapulisan, batok sa sospek kinsa gidetain karon sa Amlan Police Station Temporary Custodial Facility. Aron masigurong way mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ang naggumon sa online gambling, gihinabi ni Police Colonel Dayan Agustin, Acting City Director sa Lapu-Lapu City Police Office, ang tanan niya mga sakop o gipahinumduman sa kamahinungdanon sa ilang pagtuman sa ilang responsibilidad, isip tig siguro nga mapatuman ang balaod ug ang kalinaw sa dakbayan. Atol sa pagpahigayon niya sa Talk to Men, tagsa-tagsang gisusi ang cellphone sa tanang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police aron masigurong way ni usa kanila ang naggumon sa bisan unsang matang sa sugal, ilabi na sa online gambling. Kung may mapamatud ang naggumon sa online gambling o sa mga matang sa sugal, hayan mag-atubang kini og sanction subay sa nalatin sa lagda sa PNP. Ang cellphone inspection kabahin sa padayong pagpaligon sa mga gihimong reforma o hingpit nga monitoring sa PNP, masiguro lang ang taas nga level ng professionalism o integridad sa kapulisan. Sa mga officer, among tanawon to ang mga subordinate within sa among unit nga walay mga nahok sa mga gambling. Kay basig mo na may tabo nga kuha na kayo na kuha na mga personnel na mo. Problema na kasanan kay wala na isweldo day. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa Masda Komisyon o mas halapad nga pagalagad sa naso. Maayong hapon mga kapuso.